Maayong adlaw mga higala o niya nasab kita para sa atong pagtuon pagpadayon sa episode. Ya kita karon sa episode 44. Umaigsoon agi sa pag-review sama sa atong naandan, balik ko nato ang nangahitabo sa miagi natong pagtuon para mapresko na usab sa atong mga hunahuna o maayo kay nga pagkasumpay ang atong gaisgutan karon niya taknaa. Diha sa miagi natong pagtuon mga igsoon atong nahimbawan ang maitungod sa pait nga mga pagantos nga naagian ni Hesus aron iyang mabayran ang atong mga sala. Si Hesus nagantos, si Hesus gisumba, gilaparo, giluwaan, giluhud-luhuran. Basta dili man sayo nang gibuhat sa mga sundalo kaniya ang tud nga ilang gisilutan sa kamatayon. Gidala ang karniro sa Dios o gipatay pinaagi sa paglansang kaniya diya sa krus, ug wala siya mudagan ug wala niya labani ang iyang kaugalingon. Gitugyan niya sa kung unsa ang mahitabo. Ug pagkahuman na latusa, pagkahuman bugal-bugali ug pasipat si Hesus sa mga sundalo, ilang gidala pa ingon sa Golgota nga gapas-an sa iyang krus. Apan sa dihang gikapoy na siya, gipugos sa mga sundalo si Simon nga taga Cirene sa pagpas-an sa krus alang kang Hesus. Ay natol nga niadto nga panahona naa siya ug siya mo'y gipatabang pagpas-an sa krus ni Hesus angtod nga makaabot diin didto si Hesus ilansang sa krus. Ug sa ilang pag-abot sa dapit diin siya ilansang sa krus, ilang gitunulan si Hesus og bino nga sinagulan og mira. Apan wala kini niya imna nga anesthesia kay dili mo'y iyang tuyo ang paglikay sa kasakit ug pagantos. Gusto niya nga mabati niya ang tanan. Niya nga mabati niini nga panahuna para sa tawo nga iyang luwason, ikaw ug ako, nga kita unta ang magantos apan si Hesus mo'y nagantos para kanato. Giisa si Hesus diya sa krus nga hubo ug ipakaulawan ug midungaw dayon si Hesus sa mga sundalo nga naglansang kaniya sa krus ug iyang gihangyo ang iyang amahan nga pasayluhon sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Mo'y sulti ni Hesus ngadto sa iyang amahan niya kini nga mga sundalo, kini nga mga tawo nga nagbuhat sa ingon diha kaniya, pasayluhon sila kay wala sila masayod sa kung unsa ang ilang gibuhat kay ang tinuod ang tanan nga nahitabo daan plano sa Dios. Daan man niyang gipapropesiya ngadto sa mga propeta ug karon igo lang nangatuman. Dayon gibahin-bahin sa mga sundalo ang mga bisti ni Hesus ug ilang giripa ang iyang kamison, sumala gihapon sa kung unsa ang daan nga gipapropesiya. Basta daghan gyud ang nangatuman nga mga propesiya adtong adlaw. Dahil nato usab na himbawaan nga adunay tulisan nga gilansang diha sa krus uban ni Hesus. Ug kini nga mga tulisan miapil sa pagbugal-bugal kang Hesus apan adunay nahitabo sa kasing-kasing sa usar kanila kay kining usa ka tulisan midangop siya kang Hesus ug mihangyo nga kun mahimo dili siya kalimtan ni Hesus. Ug diha-diha gid nga orasa gisultihan ni Hesus adto gid nga adlaw mag-uban sila didto sa paraiso. Na mga igsuon, kining paraiso nga gihisgutan mao kini ang bahin sa Hadis. Kung atong mahinumduman, adunay duha ka bahin sa Hadis, ang maayong bahin sa Hadis ug ang daotang bahin sa Hadis. Ug ang maayong bahin sa Hadis, usa nga ganganlan og paraiso. Usa laing bahin ganganlan og sa sabakan ni Abraham. Ug kung atong mahinumduman, nindot ang dapit sa maayong bahin sa Hadis, apan ang daotang bahin sa Hadis mao ang impierno. Ug daghan nga mga kalag ang gibutang didto sa maayong bahin sa Hadis o ang paraiso kay mao kini ang silbi butanganan sa mga kalag sa mga tawo nga nagtuo nga wala pa mabayri ni Hesus ang ilang mga sala. Ug dinhi nga panahona mo'y sulti ni Hesus ngadto sa usa ka tulisan karon dayon karon nga adlaw uban kita didto sa paraiso. Unya misinggit si Hesus nga gapangutana sa iyang amahan
nga Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Gibiyaan si Jesus sa iyang amahan tungod sa atong mga sala, nga didto gibutang kaniya. Busa si Jesus mga igsuon ang makita sa iyang kaugalingon ang sala, nga hugawan si Jesus sa atong mga sala, kay tanan niyang gidala ang sala sa matag usa ka tawo. Ug unya misinggit si Jesus sa singgit sa kadaugan nga nag-ingon natapos na. Nahumana ang tanan niyang trabaho. Naablihan na ang atong agianan paingon sa langit, paingon sa amahan ug paingon sa kahayahay. Kompleto na kita sa kaluwasan, walay kulang. Dili man kay ang pagpakamatay ni Jesus sa krus, aduna pa kita idugang para nga makumpleto ang atong kaluwasan. Ang pagpalansang niya sa krus, ang pagpaantos niya sa krus, mao ang silbi bayad sa tanan natong mga sala ug walay kulang. Ug ang tabil sa templo nga nagbabag kanato gikan sa Dios, gigisi sa Dios, gikan sa ibabaw paingon sa ubos. Busa mga igsuon, makasulod na kita sa presensya mismo sa Dios, pinaagi kang Hesus ug tungod kang Hesus, makaadto kita sa hayahay nga dapit. Dayon ang uban pagid nga nahitabo, milinog ug kusog, ug nangapikas ang mga bato, ug nangabanhaw ang daghang mga patay, ug nagpakita sa mga tao dito sa siyudad sa Jerusalem. Sila mao'y nagpamatuod nga diha sa takna nga namatay si Jesus, may milagro pa gani, ug sila mo'y nagwaliha dito sa siyudad sa Jerusalem. Ug miingon ang isog nga komander nga mismo nakaatbang ug nakaatubang sa krus nga diha gilansang si Jesus. Mao kini ang komander nga nakakita niining tanan nga si Jesus ug nakaingon siya nga si Jesus anak gid sa Dios. Anak gid sa Dios si Jesus. Ug sama sa tanang mga karniro sa pagsaylo, wala balia ang mga bukog ni Jesus. Bisan usa na lang kabuok, kay sama sige pa propesiya ng daan nga walay mabali bisan usa na lang kabukog sa karniro. Mao'y gibuhat sa mga Israelita dito sa Ehipto ug sa diha kang Hesus nga mao ang insakto nga karniro nga ighalad, wala man kabalii bisan usa na lang kabukog. Ug ang kaluwasan ipatindog pinaagi sa pagula sa balaang dugo sa atong Dios nga si Hesus. Ang iyang dugo mao'y nagtuman sa kasabutan nga ang matag usa nga motuo maluwas. Mupadayon pa kita sa atong pagtuon aron atong mahimawan ang sunod nga nahitabo. Ug mga igsuon, atong masayran karon nga si Jesus gilubong ug nabanhaw. Daghan ang mga propesiya sa mga propeta may tungod sa mahitabo sa lawas ni Jesus kung mamatay na. Gipropesiya nga dili madunot ang lawas ni Jesus. Ug kada panahon, kung naay mamatay, madunot gayud ang iyang lawas. Mao'y normal nga gakangahitabo sa tao kung mamatay, madunot ang lawas. Apan ang balaang lawas ni Jesus, wala gayud madunot. O gipropesiya nga ang lawas ni Jesus mabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Atong basahon ang uban nga mga propesiya may tungod niini ug atong sayron ang pagkatuman. Mubasa kita sa mga Salmo kapitulo 16 bersikulo 9 hangtod sa 10. Dayon diya sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 38 hangtod sa 40. Dayon diya usab sa Marcos kapitulo 10 bersikulo 32 hangtod sa 34. Busa malipayon ako kaayo ug magkinabuhi ako nga luwas sa katalagman, kay dili mo ako pasagdan nga muadto sa dapit sa mga patay. Dili mo tugutan nga madugta ang imong matinud-anon nga alagad. Makita nato dinhi gikan sa propesiya ni Propeta David, isigutan niya ang lawas ni Jesus dili man pasagdan ug muadto sa dapit sa mga patay
ug gisgutan daan ni propeta David nga dili gani tugutan nga madugta ang lawas sa matinud-anon nga alagad nga mao si Hesus. Diya sa Mateo kapitulo 12, 38 hangtod sa 40. Unya, dihay mga eskriba ug mga parisiyo nga miingon kaniya, magtutudlo, buot unta kaming mutan-aw ug ilhanan gikan kanimo. Daghan sila nakita mga milagro, mga panudlo ni Hesus apan karon naa sila gihangyo ngadto kang Hesus, naa sila buot pa ngayon. Mangita sila og ilhanan nga si Hesus mao gid ang insakto nga Dios sama sa iyang giingon. Apan kanila mitubag siya nga nag-ingon, ang usa ka dautan ug maluibon nga kaliwatan mangita og ilhanan. Apan walay laing ilhanan nga ihatag niini, gawas lamang sa ilhanan ni Jonas nga propeta. Kay sama nga si Jonas dito sa tiyan sa dakong isda, sulod sa 3 ka adlaw ug 3 ka gabi, ang anak sa tao usab adto sa kahiladman sa yuta, sulod sa 3 ka adlaw ug 3 ka gabi. Mao lugar gihisgutan ni Hesus ngadto sa mga parasiyo ug eskriba nga walay lain nga ilhanan nga akong ihatag kaninyo. Kung unsa ang nahitabo kang Jonas, mao usab ang mahitabo sa anak sa tao. Ug mga igsuon, si Hesus 3 ka adlaw ug 3 ka gabi adto sa kahiladman sa yuta ug dili madugta ang iyang lawas, dili man mahilis, dili malata, kay maoy daan gipropesiya sa mga propeta nga mahitabo sa lawas ni Hesus. Diya sa Marcos kapitulo 10, 32-34. Ug dito sila sa dalan, nagtungas paingon sa Jerusalem ug si Hesus naguna kanila. Ug nahibulong sila ug ang mga nagsunod nga hadlok. Ug sa nalain na usab niya ang napulo ug duha, gisugdan niya sila sa pagsugilon mahitungod sa mahitabo kaniya. Siya miingon, tan-awa, nagtungas kita karon padulong sa Jerusalem ug ang anak sa tawo itugyan ngadto sa mga pangulong pari ug sa mga eskriba. Mga igsuon, si Hesus sa gapadulong pa sa Jerusalem, daan niyang gisulti ang mahitabo ug atong nasayran nga sa pag-abot lagi niya sa Jerusalem nahitabo man kini. Ug dayon hukman siya nila sa kamatayon ug itugyan ngadto sa mga hintil. Nahitabo gihapon kini nga si Hesus idala ngadto kang Pilato, usa ka Romano, ug dayon patyon. Ug siya ilang bugal-bugalan ug latiguhon ug patyon. Ug sa pagpadulong pa ni Hesus sa Jerusalem, daan niyang gisulti ug karon atong nahibaluan nga natuman. Natuman ang tanan susama sa daan gipropesiya ug daan gisulti ni Hesus nga mahitabo diha sa daghan nga mga tao ug bisan sa iyang mga tinun-an. Ug dinhi sa katapusan, apan siya mabanhaw human sa 3 ka adlaw. Mao kini ang atong sayron karon ug ang pagkatuman human si Hesus gilansang sa krus, human si Hesus ilubong ug karon ang gisulti niya mabanhaw siya human sa 3 ka adlaw. Sa ato pa, gipaklaro pag-ayo ni Hesus ngadto sa iyang mga tinun-an kung unsa ang mahitabo kaniya kung nakaabot sila sa Jerusalem. Itugyan siya ngadto sa mga pangulong pari ug maoy nahitabo. Hukman nila sa kamatayon, nahitabo gihapon ug itugyan dayon siya ngadto sa mga hintil ug atong nahimbaw-an nga mao si Pilato ug ang iyang mga sundalo ang gitugyanan kang Hesus. Mga Romano, ilang bugal-bugalan si Hesus, luwaan, latuson, ug patyon. Ug mga igsuon, kung atong huna-hunaon kining tanan, nahitabo man sa insakto nga panahon. Ug natuman gid kung unsa ang ipapropesiya daan sa Dios nga mahitabo.
Ug atong nakita nga kining tanan nga gisulti ni Hesus nahitabo. Gawas sa iyang giingon nga mabanhaw siya, kini pa ang katapusang gahulatan nato nga makita dinhi niining atong gatun-an. Dili ba mga igsuon miingon si Hesus nga sama kang Jonas nga diha sa tiyan sa dakong isda sulod sa 3 ka adlaw ug 3 ka gabii? Makaadto usab siya sa kinataliwad-an sa kalibutan sulod sa 3 ka adlaw ug 3 ka gabii nga mao ang dapit sa Hadis. Ug ang iyang lawas adto magpabilin sa lubnganan ug bisan kun patay na kini dili madunot o dili madugta ang iyang lawas susama sa daan gipropesiya nga mahitabo kaniya. Bisan kun patay siya, ang iyang lawas patay, kay gilubong man apan ang iyang kalag muadto sa kinataliwad-an nga bahin sa kalibutan o mao ang Hadis. Padayon kita. Adunay lalaki nga ginganlan og Jose nga taga Arimatea nga usa sa mga Sanhedrin. Sa ato pa, sakop sa 71 ka mga pangulo sa Israel. Siguro nga usapod ka parasiyo si Jose ug silang duha ni Nicodemo wala muuyon nga ipapatay si Hesus kay mituo man sila kaniya. Dato si Jose ug usab ka tinun-an ni Hesus apan sa tago lamang sikreto lugar nga nagsunod siya kang Hesus kay nahadlok siya sa iyang kauban nga mga pangulo. Kay siguro daghan ang iyang madunggan nga mga sulti ug siguro gani nga iabugom siya diya sa ilang sinaguga ug basin gani tanggalon sa iyang pagkaparasi wala kita masayod basin ang iyang gikahadlukan nga maklaro siya ug mailhan sa iyang mga kauban. Basin makadumdum mo sa pag-adto ni Nicodemo kang Hesus sa gabii ug sa iyang pagpangutana kang Hesus nga kung unsaon nga maluwas ang tawo. Ug adto nga gabi una giingnan ni Hesus si Nicodemo nga kinahanglan nga iisa ang iyang kaugalingon sama sa pag-isa ni Moises sa bronse nga bitin didto sa kamingawan. Ug iya pang giingnan si Nicodemo nga ang bisan kinsa nga motuo kaniya atagan sa kinabuhing dayon. Mao lugar kini ang gihisgutan ni Hesus ngadto kang Nicodemo sa panahon nga miadto siya kang Hesus ug nagpakisayod sa kun unsa ang paagi nga makarelasyon siya sa insakto nga Dios o kang Hesus. Karon nakita na mismo ni Nicodemo ang pagkatuman niini nga gisulti ni Hesus. Ug mauusab ang gisulti ni Hesus ngadto kang Nicodemo nga iisa siya diha sa krus nga sama sa iyang gisulti nga mahitabo. Ug mituo gayud si Nicodemo kaniya ug nakaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan nga gikan ni Hesus. Na aktuhan niya sa kung unsa ang gisulti ni Hesus, nakita niya mismo sa kaugalingon niyang mga mata ang nahitabo kang Hesus. Atong basahon ang mahitungod ni ining managhigala nga si Jose ug si Nicodemo ug kung unsa ang ilang gibuhat sa dihang patay na si Hesus. Kay di ba atong nasayran niya ang ilang pagsunod kang Hesus, sikreto nga paagi, tago lang, wala sila kasayri sa iyang mga kauban, ilang mga kauban nga sumusunod sila ni Hesus. Ug karon atong makita kung unsa ilang gibuhat. Karon nga ang ilang manluluwas, ang ilang agalon, ang ilang magtutudlo, patay na. Basa kita sa Juan Kapitulo 19, versikulo 38 hangtod sa 42. Human niini, si Jose nga taga Arimatea nga usa ka tinun-an ni Hesus apan sa tago lamang tungod sa kahadlok niya sa mga Hudiyo, mihangyo kang Pilato nga iyang kuhaon ang lawas ni Hesus. Ug siya gitugutan ni Pilato, mao lugar gibuhat ni Jose. Nagadto siya kang Pilato para hangyoon nga kuhaon ang lawas ni Hesus kay sama sa balaod sa mga Hudiyo, dili mahimo nga magpabili nga naay magbitay sa krus sa panahon sa tigpangandam.
Kinahanglan nga dili pa moabot ang adlaw nga igpapahulay, makuha na kini ug makapahiluna sa kung diin nila ipahiluna. Ug mo'y gibuhat ani nga Jose ngadto sa lawas ni Hesus. Busa miadto siya ug gikuha niya ang lawas ni Hesus. Ug si Nicodemo nga sa una miadto kang Hesus usa ni ana ka gabii, miadto usab nga nagdala og mga usa ka gatos ka libra nga sinagol nga mera ug alo. Unya gikuha nila ang lawas ni Hesus ug gibugkusan kini og mga panapton nga lino. Silang duha ni Jose ug si Nicodemo. Lakip ang mga pahumot sumala sa naandan sa mga Hudiyo sa paglubong. Giputos nila, ibugkusan nila ang lawas ni Hesus, apil dayon ang mga pahumot nga ilang gidala. O sa dapit diin dito siya ilansang sa krus, dihay usa ka tanaman ug sa tanaman dihay usa ka bag-ong lubnganan nga wala pa gayud kalubngi. Tungod kay adlaw man kadto sa pangandam sa mga Hudiyo, ug ang lubnganan duol raman ilang gipahiluna si Hesus didto. Mga igsuon, si Hesus ilang gilubong at tumapanahuna. Ug gibukusan nila og mga panapton ug dayon uban sa mga pahumot nga ilang gidala. Ug atong masayran nga ang daan gipropesiya si Hesus ilubong man sa lubnganan sa mga dato ug mao gayud ang nahitabo. Sa ato pa agi sa pag-review niini nga bersikulo, gihangyo ni Jose kang Pilato ang lawas ni Hesus. Apan wala ditso motuo si Pilato nga patay na si Hesus. Busa aduna siya gisugo nga mga sundalo sa pagsusi. Ug sa dihang iyang nahimbaw-an nga patay na gid si Hesus, iyang gitugutan si Jose sa pagkuha sa lawas ni Hesus gikan sa krus. Atong nahimbaw-an kini nga pagduha-duha ni Pilato gikan sa libro nga Marcos, nga mabasa nato sa Marcos kapitulo 15 bersikulo 43 hangtod sa 45, nga wala gid motuo nga si Hesus patay na. Kay sama sa atong nahibaluan nga para gani pagtiwas sa mga tawo nga gilansang sa krus, balian gani og mga bitiis para nga mabitay ug mo'y hinungdan nga mawad-an sila og gininhawa. Apan si Hesus wala na kini maoy nahitabo. Kay gitugyan niya ang iyang kinabuhi. Gikan sa alas 9 hangtod sa alas 3, maniana namatay siya. Baka pangutana kita kung nganong daling namatay si Hesus, mga unumra ka oras. Ug ang hinungdan, kay sa dihang nahumanan niya bayri ang atong mga sala, mipahawa siya gikan sa iyang lawas. Gitugyan niya ang iyang kinabuhi. Miingon gani si Hesus sa buhi pa siya, nga walay bisan kinsa nga makakuha sa iyang kinabuhi gikan kaniya, apan iya lang kining ihatag. Ug mao kini ang iyang gibuhat, ug maoy hinungdan kung nganong daling namatay si Hesus. Diya sa 1 kapitulo 10 bersikulo 18 mo'y nahitabo. Busa giadtuan ni Jose ug ni Nicodemo ang lawas ni Hesus, ug siguro nga aduna sila giuban nga mga sakop nila, kay mga dato sila, ug kinahanglan nga magligid sila og dakong bato aron masirado ang lubnganan nga gibangag diha sa bato. Mao'y kahimtang sa mga Hudiyo. Magbangag sila diha sa dakong bato nga mao'y kalubngan sa ilang mga patay. Patay nga pamilya o bisan unsa mo'y ilang lubnganan ug mo'y nahitabuan nga panahona. Bago pa adto nagpabuhat si Jose og lubnganan nga iyang gipabangag diha sa bato. Kaugalingon kini nga lubnganan ni Jose nga andam untang lubngan sa iyang kaugalingon ug sa iyang pamilya kung mamatay sila. Silang tanan isulod niini. Ug kini nga lubnganan ni Jose duol ra sa Golgota nga ganganlan usab og Calvary, nga mao ang dapit nga didto gilansang si Hesus diha sa krus. Adlaw kadto sa tigpangandam sa mga Hudiyo.
alang sa adlaw nga igpapahulay. Kay magsugod ang adlaw nga igpapahulay sa alas 6 sa hapon sa adlawng Biyernes. Busa, gadali-dali gid silang husi kay hapit na sila mahutdan og panahon. Busa ilang gipahimutang ang lawas ni Hesus diha mismo sa lubnganan ni Jose kay duol raman kini. Ug nagdala si Nicodemo og mga 50 ka kilo nga mga mera ug alo nga ilang giputo sa lawas ni Hesus uban sa panapton nga lino. Mahal gid kaayo kini nga mga pahumot ug mahalon usab kaayo ang lubnganan nga diha gipahiluna si Hesus. Busa mga igsuon gilubong si Hesus uban sa mga dato nga sama gayud sa gipropesiya sa mga propeta. Sa ato pa, gilubong na si Hesus diha sa lubnganan sa mga dato ug unsa kaha ang sunod nga nahitabo human niini. Busa atong basahon ang Mateo kapitulo 27 bersikulo 62 hangtod sa 66. Ug sa pagkasunod nga adlaw, sa ato pa, human sa adlaw sa pangandam, ang mga pangulong pari ug ang mga parisiyo nagtigom sa atubangan ni Pilato. Itong mga parisiyo, mga pangulong pari nga nagdala kang Hesus, ngadto kang Pilato karon nya patay na si Hesus, ibalik sila dito sa atubangan ni Pilato. Ug miingon kaniya, Ginoo, nahinumdum kami nga kadtong mangingilad. Yan lang nila si Hesus nga mangingilad. Sa buhi pa siya nag-ingon, human sa tulo ka adlaw, mabanhaw ako. Mo'y ilang giadto kang Pilato. Katong mangingilad nga si Hesus, nag-ingon siya nga human sa tulo ka adlaw, mabanhaw ako. Busa pagsugo nga ang lubnganan bantayan pag-ayo hangtod sa ikatulong adlaw, matud ani nga pangulong pari ug mga parasiyo kay tingali unya ug adtuon ug kawaton siya sa iyang mga tinun-an ug sultihan ang katawhan na banhaw siya gikan sa mga patay ug ang ulahing limbong labaw pa unya kang hilad kaysa una. Sa ato pa bisan si Hesus namatay na, daghan paggihapon ng ilang mga plano para nga mababagan sa kununsa daang gipropesiya nga mahitabo ug mababagan sa mga bakak nga taho gikan niini nga mga nagkontra kang Hesus. Ug si Pilato miingon kanila, pagkuha kamo og bantay ug lakaw, lig-unon gayud kini ninyo kutob sa inyong mahimo, matud pa ni Pilato. Ug nang lakaw sila aron lig-unon ang lubnganan pinaagi sa pagsilyo ug pagpabantay niini. Bisan si Hesus dito na salud sa lubnganan, gibantayan pag-ayo. Ug naa pagisilyo gikan sa Roma para nga ma-sure gyud nila nga dili makawat ang lawas ni Hesus ug mao dayoy hinungdan nga mataho sa daghan nga mga tawo nga si Hesus nabanhaw. Mao'y gibuhat ani nga mga parasiyo ug mga pangulong pari ngadto sa lawas ni Hesus. Sa ato pa, adunay mga sundalo nga gipabantay sa lubong ni Hesus aron makasiguro ang tanan nga mga tawo nga dili gid mahilabtan sa bisan kinsa. Ug ila pagid kining gibutangan sa silyo sa Roma. Ug kun adunay mokuha niini nga silyo, kamatayon ang silot niini. Maoy balaod sa mga Romano. Ug kung gabantay ang mga Romano nga mga sundalo, kadaghanan 16 ka buok ang matag team nga gabantay. 16 lugar ang magpuli-puli, magrelibo-relibo sa pagbantay. Kay kung kapuyan ug katulgon ang Romano nga sundalo kung magbantay, kamatayon ang isilot kaniya. Say makaingon nga basin dili tinuod. Pero nahitabo kini kung mabasa ka sa mga buhat kapitulo 12 bersikulo 18 hangtod sa 19 nga sa panahon nga si Pedro gipreso maoy gibuhat sa mga sundalo nga Romano. Murag sobra gid kini ka istrikto mga igsuon kung silutan ang Romano nga sundalo sa kamatayon tungod lang kay nakatulog.
sa panahon sa iyang pagbantay. Apan bisan kung sisihon diha sa Google atong makita nga tinuod gyud kini. Mao gyud balaod nila kay naka-record diha sa karaan nga mga record sa mga Romano nga ingon niini ang ilang buhaton sa mga sundalo. Kung naay masipyat, kung naay mahitabo, tungod lang adto nga nagbantay nga sundalo nga wala niya kabuhat ang iyang trabaho, silutan man og kamatayon. Busa, kung atong hunahunaon, na lockdown pag-ayo ang patay nga lawas ni Hesus. Kay gisilyuhan ang lubnganan o gipabantayan pagayid sa mga sundalo. Mao'y nahitabo. Naniguro sila pag-ayo nga ang lawas ni Hesus dili gid makagawas bisan usa na lang ka minuto gikan adto nga lubnganan. Naniguro sila nga ilang mababagan ang daan gipropesiya nga human sa tulo ka adlaw si Hesus mabanhaw. Timanan usab nato mga igsuon nga giadtuan sa mga parasiyo si Pilato sa adlaw nga igpapahulay. Nga kung atong mahuna-huna pag-ayo, gidili unta sumala sa balaod ni Moises. Gidili man alang sa mga Hudiyo ang paglakaw diha sa adlaw nga igpapahulay ug ang pagbisita diha sa balay sa mga hintil. Na kung atong mahuna-huna ang mga parasiyo, mga pangulong pari, mga Hudiyo ug kini si Pilato hintil man ug supak kaayo sa balaod sa mga Hudiyo. Busa kung atong mahuna-huna aron ingnon gayud kini kaayo nga mga pangulo sa mga Hudiyo. Gay patuman nila ang ilang balaod apan sila lang mao'y gasupak. Unsa kaha ang sunod nga nahitabo o unsa kaha ang sunod nga mahitabo? Gikan niini nga ilang gibuhat. O sa atong basahon ang Mateo kapitulo 28 bersikulo 1 hangtod sa 10. Kung mababagan ba nila ang daan gisulti ni Hesus nga mao'y mahitabo? Sa ato pabasa kita, mubasa kita sa Mateo kapitulo 28, bersikulo 1 hangtod sa 10. Human sa adlaw nga igpapahulay, sa pagbanag-banag na sa unang adlaw sa simana, si Maria Magdalena ug ang laing Maria miadto sa pagtan-aw sa lubnganan. Ato pa, bisitahon nila ang lawas ni Hesus dito sa lubnganan. Ug dito'y usa ka dakong linog, kay dihay anghel sa Ginoo nga mikunsad gikan sa langit, ug miadto ug iyang giligid ang bato, ug milingkod niini. Ang iyang dagway sama sa kilat ug ang iyang bisti puti kaayo, ug tungod sa kalisang kaniya, ang mga bantay nangurog ug nahimong daw mga patay. Mao'y nahitabo sa mga bantay nga mga Romano nga naniguro unta nga ang lawas ni Hesus ilang daang mabantayan nga basin posible nga kawaton ang lawas ni Hesus ug itaho nga nabanhaw. Apan kung atong makita dinhi, pinaagi sa anghel giligid niya ang dakong bato ug dayon nakita kini sa mga bantay ug gani nangurog daw nahimong mga patay kini nga mga bantay sa lubnganan. Bisan si Maria Magdalena nakakita gid aktual ni ini. Apan ang anghel miingon sa mga babae, ayaw kamo kahadlok, ayaw kamo kahadlok. Nasayod ako nga nangita kamo kang Hesus nga gilansang sa krus. Wala siya dinhi, kay nabanhaw siya sumala sa iyang giingon. Dali kamo, tan-awan ninyo ang dapit diin siya nahimutang, ug adtua dayon ug suginli ninyo ang iyang mga tinun-an, nga nabanhaw siya gikan sa mga patay. Ug tan-awa muadto siya nga mag-una kaninyo ngadto sa Galilea, didto makita ninyo siya. Tan-awa gisultihan na kamo nako. Ug sila midali pagbiya sa lubnganan uban sa kahadlok ug dakong kalipay ug nanagan sila aron sa pagsugilon sa iyang mga tinun-an. Itong mga babae nga nagsayo pag-adto sa lubnganan nga diya si Hesus gilubong ug karon nakita nila
ang nahitabo ug dali-dali sila nga mibiya gikan sa lubnganan uban sa dakong kalipay ug ilang gisuginlan ang uban pa nga mga tinun-an. Ug unya si Jesus misugat kanila nga nag-ingon, "Kumusta kamo?" Matud pa ni Jesus nga nabanhaw na, "Kumusta kamo?" Ingon niya ngadto sa mga babaye. Ug sila miduol ug ilang gigakus ang iyang mga tiil ug gisimba nila siya. Ug si Jesus miingon kanila, "Ayaw kahadlok." Kay nahadlok sila. "Lakaw ug ingna ang akong mga kaigsuonan sa pag-adto sa Galilea ug didto makita nila ako." Mao kining sulti ni Jesus sa buhi pa siya. Ngadto sa iyang mga tinun-an, nga patyon ako dito sa Jerusalem, latuson, luwaan, laparuhon, ug ilansang sa krus apan human sa tulo ka adlaw mabanhaw ug muuna unya ako kaninyo dito sa Galilea. Sa ato pa, agig pagpahinumdum ug pagbalik ni ini nga bersikulo, adunay gisugo sa Dios nga anghel ug iyang gikuha ang gisira nga bato sa lubnganan ni Jesus. Iyang gikuha ang silyo nga maoy pamatuod nga kinahanglan walay makahilabot ni ini nga lubnganan ug kung naay makahilabot silutan ug kamatayon para nga malig-on gyud pag-ayo naa pagi mga bantay nga nagbantay niini. Apan ang anghel gikuha niya ang gisira nga bato. Gikuha niya ang silyo ug nangurog ang mga bantay ug nahimo sila nga murag mga patay. Ug milingkod dayon ang anghel diha sa bato nga iyang gikuha. Ug nakagawa si Jesus nga buhi. Buhi si Jesus mga igsuon ug karon dili man patay. Natuman ang iyang daan nga gisulti nga human siya mamatay, human sa tulo ka adlaw siya mabanhaw. Mga igsuon, angay kitang magpakpak ni ining tanan. Kadaugan natong tanan nga si Jesus namatay para kanimo ug para kanako ug karon naluwas ka. Naluwas kitang tanan ug angay kitang magpakpak mga igsuon. Angay kita nga magpasalamat tungod sa gibuhat ni Jesus para sa matag usa kanato. Dako siyang buhi. Dako siyang buhi. Buhi ang atong hari. Mao kini ang pinakagamhanan ug pinakahalangdon nga hitabo sukad-sukad nga wala kanus-a ka hitabo. Namatay si Jesus alang kanato. Gilubong. Wala madunot ang iyang lawas ug unya nabanhaw. Ug diha sa atong gibasa gikan sa Mateo, atong nabasa nga miadto sa lubong ni Jesus ang duha ka Maria. Ug aduna pagay ubang impormasyon may tungod niini. Diha sa sulat ni Marcos kay gisulat nga miuban usab si Salome. Ug aduna pagay ubang impormasyon diha sa sulat ni Lucas. Kay gisulat nga miuban usab si Juana. Basta pinakaminos upat ka mga babae ang miadto sa lubong ni Jesus ug basin gani sobra pa nga mga babae ang nakakita ug nasayod nga si Jesus nabanhaw. Si Mateo, si Marcos, si Lucas ug si Juan kining upat nga libro nga gipasulat sa Dios mahitungod sa kamatayon, mahitungod sa paglubong ug sa pagkabanhaw ni Jesus. Kining upat tanan sila adunay pinasahi nga impormasyon nga gipasulat kanila. Busa mga igsoon, importante nga atong basahon ang upat ka libro nga gipasulat aron atong mahimbawan ang kumplito nga pahayag sa Dios mahitungod sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesus. Mga igsoon, ang Mateo, Marcos, Lucas ug Juan dili man sila gasumpaki nga mga impormasyon para sa pagkabanhaw ni Jesus, hinuon gakumplito siya para nga makabalo kita sa tanan-tanan gayud nga nahitabo adto nga taknaa. Busa importante nga atong basahon sa panahon nga magtuon kita ug atong masayran ang tanan mahitungod kang Hesus.
Kung wala kay Biblia, pangayo sa imong pastor ug kung naa kay cellphone, pag-download sa Biblia aron imong mabasa diha sa imong cellphone. Kay karon pwede na kita nga maka-download nga libre ug naa kay Biblia gikan sa daang tugon ug dayon sa bag-ong tugon, makita nimo ang gikan sa gipapropesiya hangtod sa pagkatuman. Patabang sa imong pastor para nga masayran pagid nimo ang tanan nga gusto ni Hesus para kanimo. Dinhira kutob ang atong pagtuon karon, apan mupadayon pa kita sa pagtuon sa sunod nga semana mahitungod sa pagkabanhaw ni Hesus. Kay excited pagid kaayo mga igsuon ang atong masayran kung unsa pagid ang sunod nga nahitabo. Pero karon nga atong tema nasayran nato nga ang pagpaniguro sa mga pangulong pari, ang pagpaniguro sa mga eskriba, nga dili unta makagawa si Hesus gikan sa lubnganan ug matuman ang iyang pagkabanhaw, gipabantayan sa mga Romano, ug gani gisilyuhan pagid sa Roma, apan karon nasayod kita nga si Hesus nabanhaw, buhi, busa, unta. Ikaw nga nakadungog ug nakapaminaw niini ug nakakita, unta, ma-excited usab ikaw sa paghuna-huna nga si Hesus buhi kay dili siya patay, dakong buhi ug sa unahan makita nato ang atong Ginoo, ang atong manluluwas ug ang atong hari. Apan sa dili pa kita motapos niini nga atong gihisgutan karon, naa kitay homework nga atong basahon. Naa kitay homework nga atong basahon diya sa matag tagsa-tagsa nato kapanimalay para nga advance kamo sa atong pagtuon ug kini nga homework ma-advance sad ang inyong paghuna-huna para sa atong gatun-an sunod nga mga pagtuon. Palihog basahan ninyo ang Mateo kapitulo 27, versikulo 57 hangtod sa kapitulo 28, versikulo 20. Dayon Marcos kapitulo 15, versikulo 42, taman sa 16, versikulo 8. Dayon diya sa Juan kapitulo 19, versikulo 38 hangtod sa kapitulo 21, versikulo 25. Dayon diya sa Lucas kapitulo 23, versikulo 50 hangtod sa kapitulo 24, versikulo 53. Dayon ipadayon sa pagbasa diya sa mga buhat kapitulo 1, versikulo 1 hangtod sa versikulo 11, kay gahisgot gihapon siya may tungod sa uban pa nga nahitabo human si Hesus mabanhaw ug nagtudlo ngadto sa iyang mga tinun-an. Dayon diya sa unang Korinto kapitulo 15, versikulo 3 hangtod sa 8. Mga igsuon, unta, ma-excited ikaw sa pagbasa niini. Maulang kini ang akong gisulat, apan huna-hunaa mas maayo kung mabasa nimo kining tanan. Nga upat ka libro nga gahisgot mahitungod sa pagkatao ni Hesus hangtod nga siya gilansang ug nabanhaw diha sa kamatayon. Salamat mga igsuon